Sa pool sa CCTV ang pagpangawat sa tulo ka mga lalaki sa tindahan sa usa ka 78 anyos nga babae sa Cotabato City. Ani ang dugang detalye. Makita sa CCTV, kini usa ka 78 anyos nga babae sa Ilang-Ilang Street, Barangay Rosary Heights 7 sa Cotabato City nga dunay giasikasong customer. Pasado las 8 sa buntag niadtong Huwebes. Dayon misunod kining usa pa ka lalaki nga nakasuot og jacket ug white nga shorts, daw duna say paliton. Miabot kining usa pa ka lalaki nga naka blue shirt, nakamaong nga shorts ug nakakalo. Daw duna pay gilili sa sulod ang suspect ug dali nga misulod sa tindahan sa Tigulang. Samtang busy ang senior citizen sa pag-assist sa duha ka lalaking nagpakaron ingdong mga customer. Na busy sab sa pagbuhat sa iyang plano kining usa ka lalaki sa sulod sa tindahan sa Tigulang. Human ng pipila ka minuto, namatikdan sa suspect ang paglabay nining sakyanan. Hinungdan nga daling migawas ang suspect gikan sa sulod sa tindahan. Bit-bit kining usa ka bag ug duha ka cellphone. Dali-dali sab nga misibat ang duha ka mga lalaki nga walay gipalit. Giimbestigahan na sa Cotabato City Police ang pagpangawat sa mga suspect nga sumala pa. Bagong modus, giingong anaa sa kapin 50,000 pesos ang natangag sa mga kawatan. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.